Nganong sige ko balik-balik ka nga sa, uy. Unsay akong problema? Lots of people think nga, basta nakasala kita, basta gitintal, murag failure gid ta. Nakasayop, and therefore wala na chance atong relationship ni Lord. Pero what if, di man na tinuod, what if napagay chance? Sa tinuod lang, daghan kaig tao mangutana na kuha niya question ba, kanang Father, unsang man pagsalikway sa kung sa, unsang man para wala na isa sa kong kinabuhi, kanang di ko musig balik-balik makasasala. Usahay, makatawa ko ba kay, as if ako isa bitaw kanang si Father na siya solution niya. Sana all bitaw kung naay kanang one size fits all nga solution sa atong mga sala. Then kabaw ko nga kasagaran ng kaning mga tawhan na kanang mauwaw sila musud sa simbahan kay feeling unworthy ko no, or dili sila mo pray kay dili mo tabang ana ba. Pero mao ni siya guys, basta nakasala ka, basta gitintal ka, this is not the end. This is the beginning. In fact, makasasala kitang tanan. Ako pod makasasala, wala joy exception. Unya ang Ginoo kasabot siya ana. Pero of course, bisan normal alang a part sa atong life nga makasala kita, gitintal kita, gitawag man ta nga aron pagsalikway sa atong sala. At the end of the video, mo share ko ninyo sa akong mga top tips about how to overcome sin. Pero first, tan-awon sa nato ang pulong sa Ginoo about sa kani nga question. Kabalo ka nga si Jesus mismo nakasuway o kanang gitintal ba? Pero diha sa Gospel of Luke chapter 4, gitintal siya sa yawa, as if to say nga basta kita gitintal, normal man na. Ang kanang experience ni Jesus nga gitintal siya sa yawa, it's interesting to see nga murag wala pod ang iyang amahan, right? Basta kita gitintal, usahay murag wa sa awa ang Ginoo. Si Jesus pod nakasuway siya ana nga feeling. Nasad kanang lahi nga story sa pulong sa Ginoo nga si Jesus mutawag siya ni live usa ka dako kay nga makasasala aron mahimong iyang tinun-an. Komprador sa buhis ka mahimong tinun-an ni Jesus. It's crazy. Basically maigsuon ang gisulti sa pulong sa Ginoo is not only is it normal for us to be tempted, normal nga nakasuway kita o kanang gitintal, but bisan magsasala ang Ginoo mo tawag siya nato para happy kita para mahimong iya mga tinunan. Now wait sa, unsay mga tips nako aron pagsalikway sa atong sala. Kay ang tibuok simbahan karon nakasulod sa kaning panahon sa Kwaresma, which is a time to reject sin and to choose Jesus. First, ang pinaka-importante nga igsuon is patience sa imong self. Patience sa atong self. Ang sala, bugat siya, lisod siya. It's so hard to fight against sin. Yeah, the last thing we need is for us to be our biggest enemy. I hate to say this, pero makasasala gyud ka hangtod sa imong kamatayon. So, better be patient with yourself. Ikaduha, choose Jesus every day. Si Jesus gyud ang atong best friend. Siya pod ang maka-encourage, makadasig nato sa atong fight. Si Jesus patient kaayo pod sa imuha. But at the same time, of course, mo tawag siya nimo to fight against sin. Para happy ka, para peaceful ka. So, kada buntag, kinahanglan kaayo nga kita mo choose ni Jesus again and again and again. Every day, we need to choose Jesus. Ang ikatulo is choose pod to do good sa imong self o sa imong isikataw. Usahay arong ang bati sulod sa atoa, ang sala, makagawas, kinahanglan man sad nga murag gipunan siya sa mga good things. Example, go walking in the nature, love yourself and love others. And mao ni siya ang last is go to confession during this Lenten season, because kabalo ko nga lisod siya, kabalo ko nga kulbaan man ta, kay basin unsay gisulti sa pari, unsay gihunahuna sa pari, kabalo ko ana, but the reality is gasa mani sa simbahan sa atoa. Unya para makadawat kita ang iyang pasaylog yun in a very very special way. Ang bunga sa kaning sakramento is the spirit of repentance or ang pagbag-o. So of course, kung gusto kita mo fight batok sa sala, kinahanglan ba kita mo repent sa atong sins and promise to do better. So mao ni siya guys ang akong mga tips para isalikway nato ang atong sa. Ayaw kalimti, you are special and you are loved.